May buntag sa tanan, maayo nga pagpaminaw dalaygon ang atong buhi nga Dios. Welcome sa atong programa, Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko, nga nano ka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Dalaygon ang Dios magapanalangin sa matag usa.
Sa ato nga pagsugod mga kaigsuonan, ato ning ablihan og sugdan sa pagdaig, pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Dios nga mo'y nagatiman kanamo. Dios nga mao'y nagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Dios nga mo'y naghatag kabaguhan, kaayuhan, kaluwasan. Niya nasab kami amahan aron sa pag-uban sa pagpaminaw sa imong mga pulong. Panalangini na usab kami sa mga mensahe nga kinahanglan ng madunggan. Mga pulong nga kinahanglan ng masabtan, kaya ang imong pulong maumay among kadaugan, kaluwasan, o kasiguruhan nga kami makapuyo sa dapit nga imong gisaad nga way katapusan. Bless kino matagusa, bisan pa sa akong mga kaigsuonan nga naminaw sa 101.3 FM station nga nano kadiri sa Sitio Kaluktugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok, Cebu. Amahan among gipangayo ang imong pagpanalangin usab kanila. Maingon man sa ako mga kaigsuonan nga nagsunod sa programang ang pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa FB Live, Lord, padayon ka magapanalangin. Padayon ka o Dios nga magaproteksyon, padayon ka o Dios nga magahatag kusog kadasig sa matag usa. Samtang kami magapadayon sa pagpamalandong sa mga pulong nga nas mga awit makalangit, ug ilan ang binagyod sa mga pulong nga gikan kanimo nga naas balaang kasulatan, ikaw o Dios magapanalangin. Atagi kami kasing-kasing nga madinawaton, kasing-kasing nga matinuohon. Salamat o Dios, ug among angkonon ang panalangin pabor ug ang kadaugan gikan kanimo lamang sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Mga igsoon, akong gipasalamatan ang Dios tungod kay ako giyong na pasod ang atong sound card sa 101.3. Mao na nga kung naay mga sound effects dire, medyo okay, medyo naapay mo karat, no? Okay. Sige. Okay, padayon ta mga kaigsuonan. Padayon ta sa pakiguban, medyo na pagay mo karat asa ka dagay na dapit. Okay, maayo nga pakiguban, maayong pagpaminaw. Atong sugdan na ang pagpangumusta o ang hatag og panahon sa mga mensahe gikan sa atong mga kaigsuonan. Good morning, good morning, good morning. Welcome og live na ta mga kaigsuonan sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Pinaagi sa Facebook Live sa atong account ang pulong mo kinabuhi ko nga kanunay naghatod og hatag og mensahe nga gikan sa atong buhi nga Dios. Mayo nga pagpaminaw, maayong pakiguban ni Brother Moses Cardinte. Maayong buntag nimo Brother Moses. Maayong pagpaminaw ni Brother Pedro Arsula. Good morning sa atong mga kaigsuonan nga nanoka diha sa Linaw. Ilang Brother Johnny og ni Sister Christy. Good morning og sa tanan atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa 101.3 Shine FM diha sa Linaw og Sitio Ampak. Maayong buntag. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban bisan pa sa atong mga kaigsuonan nga mga Dinoyo family, mga De Villeres family, Tamayo family og mga Alianig family. Good morning, live na mga igsuon ang ato programa sa nagkalaing nga mga FM station, labi na sa ato ang mga kaigsuonan sa Surigao ug sa Lantapan, Bukidnon, may butag. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Janer de la Rosa Istante. Maayo nga buntag Pastor Gideon watching from Bulacan. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban. Kumusta mo diha? Ang Dios magauban magproteksyon kaninyong tanan. Padayon ta sa paghatag og panahon mga kaigsuonan sa ato ang mga kaigsuonan nga naghatag og mga mensahe diri sa ato ang panag-uban.
Mayong pakiguban ni Sister Arsula Bernadette. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Moses. Kumusta man kadiha sa Calamba, Laguna. Mayong pakiguban ni Kilisti Pargan Rivas Rivolin. Morning Pastor. Thank you Lord. Lain na usab nga adlaw sa among kinabuhi. Glory to God sa gininhawa. Mayong pakiguban ni Alsula Aki. Matod pa maayong buntag Pastor. Dalaygon ang Dios request awit makalangit pagka maayo mo Jesus. Ako na nga tagaag panahon og ako ang pangitaon diri sa ato ang panaguban. Siya ang Diyos nga balaan. Akong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan, ang unang awit makalangit nga gi-request pagkamaayo mo Hesus. Maayo gayod ang Dios mga kaigsuonan ni atong hingpit ni atong putli. Matudpas ni David diha sa Salmo 18:25. Salmo 18:25. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Kilisti Pargan Rivas Ribolin. Requestong lahutay. Salamat kaayo. Ako nang katahon diri sa atong panaguban tungod kay ang ato ang sound card nga atong gigamit nasud gyud sa ato ang FM station. Ug unsay inyohang nadunggan diri sa ato ang live, mausay nadunggan sa ato ang mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa FM station 101.3. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw bisan pa sa atong igsuon matud pa ni Griselia Domingo Cuevas. Good morning Pastor, request og milagroso. Pakiguban, maayong pagpaminaw ni Cherry Asindelia Liaging. Maayong buntag Pastor og salamat sa Ginoo nakaapas ko live nimo Pastor. Salamat sa imong kinabuhi. Ginoo ikaw gigamit. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, ikaw gigamit sa amo Pastor from Davao City. May butag maayong pagpaminaw ilabi na ni Mariluna Sigera. Bless morning Pastor, palihog kog kanta sa ginikanan. Mao ni usas gihangyo po ni Brother Moses Pastor, palihog ko og kanta sige sa ginikanan. Ko nang tagaan og pagtagad mga kaigsuonan sa atong panaguban. Si Gina Kamahalan, may butag Pastor Gideon, praise God. Kay padayon gihapon ta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Pinaagi kanimo Pastor nga kanunay nagdasig kanatong tanan. God bless you Pastor uban sa tibok mong pamilya og sa tanang viewers na minaw request kog song lahutay. Mayong pakiguban ni Carolina Adofilis Kamotes, maayong buntag og ni Mimi Dalio. Good morning Pastor, watching from Davao City. Request song lahutay gihapon. Lahutay ra gyud ta mga kaigsuonan ha. Mayong pagpaminaw ni Ria Gundao. Good morning Pastor, watching from Caloocan. God bless. Sister Maiti Managat, maayong buntag si salamat sa Dios nga paday nakakita o paday nagmonitor sa imuhang mga panginhanglanon. Ang Dios magabalos, ang Dios magapanalangin kanimo. Si Emily Muaris Kauli, maayong buntag. Si Graciela Domingo Cuevas. Morning Pastor Gideon, request Pastor Bisan Unsa by Victory Band. Okay, ato ning tagaan og pagtagat kining Bisan Unsa. Awit makalangit milagroso dire lang sa ato nga panaguban ang pulong mo kinabuhi ko. Sa iyong mga kamot
Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan ang libro nga gisulat ni Apostol Pablo sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 11 hangtod sa bersikulo 24. Napuno sa himaya o pagkabalaan. Maayong nga buntag, maayong pagpaminaw ni Wagas Rico, Jen Phillips. Morning Pastor matut pa morning Pastor Gideon dalaygon ang Dios sa matagtakna og higayon. Glory to God uban sa dakong gugmas Ginoo. Matod pa ni Jennifer Panoncelio Pangan. Good morning Pastor, dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Nakasunod na pod ko Pastor, shout out from Aurora, Zamboanga del Sur. Salamat, God bless. Request imo lang by Influence Pastor. Maayo nga pagpaminaw ni Gigi Mays o maayo nga pagpaminaw ni Jocelyn Barbon. Matod pa maayong buntag Pastor og imong pamilya request og imong gonet. Okay. Maayo nga pagpaminaw ni Romelita Bugais, maayong buntag Pastor og sa tibuok mong pamilya gikan diri sa Liloan City. Liloan Leyte. Gikan Estrelita Balaw. Good morning Pastor og sa tanan. Pa-shout out ko sa akong pamilya sa Mindanao og akong tanan nga relatives og lahutay lang sila sa ilahang pag-alagad sa Ginoo. God bless sa imuhang show Pastor. Salamat kaayo Sister Estrelita. Ang Dios magpanalangin. Matod pa ni Ria Condao. Good morning Pastor, watching from Caloocan. Si Shin D. Maayong nga buntag kanimo Pastor. Kumusta ka po? Pagrit lang ko po sa Tino Badkudan Sibugan family o kay Sister Ambib nga naglaba. Salamat kaayo sa live Pastor. Lain na pod nga mga pulong among madungog. Thanks you again Pastor. God bless po. God bless. Usab kaninyong tanan ang Dios magpanalangin. Mayo nga pakiguba ni Gigi Mays og matod pa ni Remelita Bugais Pilisco. Request awit makalangit imong gunit og si Ria Gundao. Good morning Pastor, watching from Caloocan. Aki ako naning nabasa. Uban matod pa request og labod. Jesus ahari ka. Ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsuonan. Ako ra ning i-screenshot para ako ra ning save diri sa ato ang programa. Si Churi Asindelia Liaging matod pa, hi Pastor, good evening. I-greet ko Pastor sa akong bana, 15th birthday niya gahapon, July 11. Ang Ginoo jud naghari sa ihang kinabuhi. Padayon siya mga lagad sa Ginoo ug sa ihang trabaho gipiyal sa Ginoo kaniya. Belated happy birthday sa imuhang bana, Sister Chari. Salamat Churi, no? Salamat kaayo sa pagkamaayo sa Dios nga maoy magpanalangin sa imong bana. May pakiguban ni Carolina Do Phyllis Kamutis, request kong song Pastor Katagpawan. Okay, maayo nga pagpaminaw usab ni J Mart Villanueva o Dagilia. Good morning Pastor, og sa tanan nga nagtanaw sa imong live, dalaygon kayo ang Ginoo nga nabati na usab nako ang ihang pulong. Request ko awit lahutay Pastor. Watching from Pulilan, Bulacan. Ang nagsigid ang kanaas murag ako ang gitara. Ako nga tagaag pagtagad mga kaigsuonan ang gi-request diri sa ato nga programa lahutay o ginikanan. O mausab ni kanunay gi-request diri sa ato ang FM station, pinaagi usab ni Brother Moses Cardinte. Ginikanan. Og akong gidasig ang tanan no sa pag-share sa ato nga programa para makadungog ang atong mga kailag, higala inyo pong mga friend no sa FB, makadungog usab sila sa mga pulong sa Ginoo. Diha sa mga awit og sa mga pulong sa Ginoo nga naas bala ang kasulatan.
Akong katahon mga kaigsunan ang awit makalangit ginikanan og lahutay lang. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuk-at mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiyakan niya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kun muli ka. Buhata ang tanang kabubot unya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day gasya, ug dili kakabsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay
Matabang ka sa pagsulay. Kinahanglan mo lahutay ra gyud ta mga kaigsunan sa pagpangalagad sa Dios. Kay kung mo lahutay ra gyud ta, magmalampuson gyud ta, magmadaogon gyud ta, makalabang gyud ta. Awit makalangit nga gi-request diri sa ato ang programa nga pulong mo kinabuhi ko ginikanan. Ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo kiyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo kiyahi tudloi, pamatasan. Kabataan karon ang aygong monitoron, sa gadget kontrolon, sa module paansiron, ayaw gayot pasagdai, ang cellphone mo tagoi, kaugmaon nila naas pagdumalay kaginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabatan-onan karon ang aygong giyahan, sa Bible tudloan aron na ay pamatasan, ayaw gayot pasagdahi, sa email paundangan aron makatarong, pag-eskwela ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan, angay magmati nampun, ulong sa Dios tipigan, kay wagas Pinoy anan, ikaw magmain ng pingon, kay ikaw ilang panagingnan, kung buhaton mo kini, ikaw mabulahan, ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo yahi tudloi, pamatasan tudloi, pamatasan. Awit makalangit mga kaigsunan bisan unsa. Bisan unsa ang akong pagdahig sa Ginoo, bisan unsa, bisan unsa, bisan unsa ang akong pagdahig sa Ginoo. Matod pa sa atong igsuon gikan ni Napoleon Romano ding Lasa. Pastor G, may nabasa ako sa Amos 4:4 onsa may imong ikasulti ani. Salamat sa pagtagan. Okay no? Salamat kayo nung Napoleon Romano ding Lasa sa imuhang
paghatag og panahon sa paghatod sa mga mensahe nga naa sa libro sa Amos 4:4. Ako nang basahon mga kaigsuonan og ako pong gidasig ang uban sa pag-apli sa inyong Biblia aron sama usab kanako magbasa usab sa pulong sa Ginoo atong panag-uban. Bisan unsa ang ako pagay sa Ginoo. Akong ipakpak, akong ipakpak. Akong basahon diri ang gi-request diri gihatod diri nga mensahe mga kaigsuonan matud pa diri sa Amos 4:4. Amos 4:4. Mingon dinhi nga pamati, okay, 4:4. Diretso rata sa versikulo 4. Nag-ingon ang Ginoong Dios, katawhan sa Israel, pangadto kamo sa balaang dapit sa Bitil o pagpakasala kung gusto ninyo. Pangadto kamo sa Gilgal o pagpakasala kutob sa inyong mahimo. Pagdala kamog mga mananap nga inyong ihalad, matag buntag og dad-a ang inyong ikapulo matag tulo ka adlaw. Ang giuluhan ni Amos dinhi mga kaigsuonan, wala makat-on ang Israel. Kining usa sa mga mensahe dinhi mga kaigsuonan para ato ni siyang makit-an ang tibok ka istorya niini ang mensahe mga kaigsuonan kay kung imo ni siyang pakalitag basa, imo ni pakalitag paminaw, mura og kanang gidasig noon sa Dios ang mga tao nga magpakasala. O niya para ato ni siyang masabtan mga kaigsuonan, ato ning basahon ang kinatibuk-an nga mensahe niini gikan sa 4 hangtod sa unahan. Ato ning basahon mga kaigsuonan ang gititle ni ni Propeta Amos mga kaigsuonan, wala makat-on ang Israel. Nang wala gid sila magkat-on ba? Wa gid sila nakat-onan. Atong basahon pagbalik ang 4, nag-ingon ang Ginoong Dios, katawhan sa Israel, pangadto kamo sa balaang dapit sa Bitil og pagpakasala kung gusto ninyo. Pangadto kamo sa Gilgal og pagpakasala kutob sa inyong mahimo. Pagdala kamo mga mananap nga inyong ihalad matag buntag og dad-a ang inyong ikanapulo matag tulo ka adlaw. Paghalad kamo pan ingon nga mga halad okay, matag buntag og dad-a ang inyong okay. Versikulo 5, paghalad kamo pan ingon nga mga halad sa pasalamat ngadto sa Dios og ipasigarbo ang inyong kinabubut-ong halad kay mauman kini ang gusto ninyong buhaton. Ako ang nagpadala gutom sa inyong mga syudad aron wala kamoy makaon, apan wala gayud kamo mobalik kanako. Wala nako paulana sa dihang tulo pa ka bulan una pa moabot ang ting-ani. Nagpadala ako og ulan sa usa ka syudad apan wala sa laing syudad. Maiulan sa usa ka uma apan sa lain wala. Nangaluya tungod sa kauhaw ang mga lumulupyo sa duha o tulo ka syudad. Nangadto sila sa silangang syudad aron pagpangitag tubig apan walay igong mainom. Apan wala gihapon kamo mobalik kanako. Gidad-an ko kog sakit ang inyong mga tanom, gikaon og dulon ang inyong mga tanaman o kaparasan ingon man ang inyong mga igera og mga olibo apan wala kamo mobalik kanako. Nagpadala ako kamatay sama sa akong gibuhat didto sa Ehipto. Gipamatay ko ang inyong mga batanong lalaki sa panggubatan ingon man ang inyong mga kabayo. Gipasimhot ko kaninyo ang kabaho sa inyong kupo apan wala gihapon kamo mobalik kanako. Gilaglag ko ang pipila kaninyo gilaglag ko ang pila kaninyo sama sa paglaglag ko sa Sodoma Gomora, sama kamo sa nagdilaab nga lipak nga gikuha gikan sa kalayo apan wala gihapon kamo mobalik kanako. Nag-ingon ang Ginoo sa katawan sa Israel, silutan ko gayod kamo
og kay himuon ko man gayod kini pangandam sa pag-atubang sa inyong Dios. Ang Dios maoy naghimo sa kabukiran o kalangitan og nagpadayag sa ihang mga hunahuna ngadto sa tao. Gihimo niya nga gabii ang adlaw og siya ang nagmando sa tibok kalibutan. Siya mao ang Ginoo nga inyong Dios nga labing gamahanan. Kining pagsulat ni Amos niini mga kaigsuonan gipabati ni sa Dios si Amos mga kaigsuonan nga nasuko gayud ang Dios. Kay nganuman sigig halad ang mga tao sa Dios, sigira pod sila pagpakasala. Sigira pod sila og kanang pagkinabuhi sa sala. Wala gyud sila mobalik sa Dios. Kay ang nasabtan sa mga tao ni ining panahon na mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga kung makasala sila, pwede ra nilang halaran. Pwede ra silang muhalad mga kaigsuonan. Ang panahon manggod sa mga propitas kaniadto, ilabi na gyud sa panahon ni Amos mga kaigsuonan, kung imo bitawng tagaan og panglantaw ang tibok istorya sa mensahe nga atong gibasa mga kaigsuonan, kana bitawng ang mga tao nagtuo sila nga pwede ra nilang bayran ang Dios, nga pwede ra nilang halaran, hatagag ikanapulo, hatagan nilang halad para mawagtang gyapon ang ilang sala. Maunay nasabtan sa mga tao, mao'y hinungdan nga nasuko ang Dios. Miingon ang Dios mga kaigsuonan, kung mauman na inyong gusto, kay mauman na gibasa pod nato dinhi nga gusto gyud sa mga tao nga magpuyo ra sila sa sala, kana bitawng magsige ra sila halad, hatag sila halad, muhatag po sila kilapulo, basta kay pasagdan ra sila sa Dios, sige ra sila og pakasala. Ingon ang Dios, maumang kahay inyong gusto, hala pangadto mo. Pangadto mo didto. Asa to atong nabasa mga kaigsuonan? Sa Amos. Amos. Ingon siya dinhi. Kay maumang na inyong gusto, pangadto kamo sa balaang dapit sa Betel pagpakasala kung gusto ninyo. Kay nakahukom ang Dios kung imong lantawon sa katapusang bersikulo nga ato ang gibasa diha sa bersikulo sa bersikulo 12, busa katawan sa Israel, silutan ko gayod kamo. O kay himuon ko man gayod kini pangandam kamo sa pag-atubang sa inyong Dios. Kanang pag-ingon sa Dios nga silutan gayod. Ala pangadto mo dito sa balaan nga bungtod dito sa Betel. Ala pakasala mo. O niya lakaw mo dito sa Gilgal, pagpakasala kutob sa inyong mahimo. Hala, pagdala na mo halad, pagdala mo ikanapulo. Kay silutan ko gayod kamo. Ngano man? Kay ang ilang manggong nasabtan, dili mao. Ilang manggong nasabtan mga kaigsuonan, dili mao. Mobitaw ng gitaytulan ni Amos, wala kakaton gyapon ang Israel. Nakakita naman unta sila sa mga milagro nga gibuhat sa Dios. Mao nang gihisgutan ni Amos ang gibuhat sa Dios. Nakapila na sila luwasa. Gani nakasaksi na ni sila nga ang mga tao gilaglag sa Dios. Nakasaksi na ni sila nga ang Dios mo panalangin unya di sad mo panalangin. Ang Dios mohatag og ulan, pwede pod siya nga dili mohatag og ulan. Kumbaga gipakita sa Dios nga mahimo sa Dios ang tanan. Gipakita sa Dios ang iyahang mahimo para gyud mutuo ang mga Israelita. Para gyud mutuman ang mga Israelita sa mga sugo sa Dios, sa mga pulong sa Dios. Pero wala gyapon kakaton ang mga Israelita, ang mga katawhan sa Dios ni anang panahon na. Wa gyud sila makakaton, wa sila makaamgo bisan pas mga milagro, bisan pas mga katingalahang buhat. Og nakit-an sa Dios nga bisan pa man sa mga nakita sa mga katawhan nga gibuhat sa Dios, wa gyapon sila mamalik sa Dios. Unsay gibuhat sa Dios ug unsay buhaton sa Dios nga gipakita diha sa sulat ni Amos, ingon ang Dios, nag-ingon ang Ginoo, ingon ang sulat ni Amos, panglakaw kamo dito sa Betel, sa balaang bungtod. Hala, pagpakasala mo dito. Ang pangadto mo dito sa Gilgal, kutob sa inyong mahimo, pakasala mo. Kay mauman na inyong gusto kaha, maghalad-halad ra mo diha. Gatuo mo nga
murag gatuo ra man gud ning mga tao sa mga kaigsuonan nga pwede ra nilang mabayran ang Ginoo ba pinaagi sa paghatag kanapulo unya pagustuhan ra sila og pagpakasala. Ha? Wa gyapon sila makakaton. Wa gyud sila makakaton nganuman kay duna sila kaugalingong gusto. Mao bitaw nang kitang mga tao bitaw nga naining katapusang mga adlaw besag pila pa kabuok magwawali nato. Besan pag mo na giingon ni Abraham samtang nakigistorya si Abraham sa usa ka dato nga katong gidala ni Abraham didto sa Hades nga nagampo taon siya kung mahimo abahan padtua sila saro didto sa amo ang dapit kay doon ako'y 5 ka mga igsuon dili ko gusto nga ang ako ang 5 ka igsuon mapunta diri sa ako ang makaari diri sa ako ang gi nahimutangan. Ingon ang Ginoo, ingon si Abraham, tuwa na mas Moses, tuwa na mga propeta, sila na'y bahala dito. Kung dili sila mutuo sa mga propeta, dili sila mutuo sa mga apostoles, di yun na sila mutuo, bisan pag dunay mabanhaw, bisan pag dunay mga milagro. Maunay gipakita dinhi mga kaigsunan nga aduna gyud mga tao bisan pag makakitag mga milagro, bisan pag makakita nga nahitabo na ang mga gipangsulat, gipanagna diha sa Biblia nga kagutom, gubat, kamatay, mga trahedya, pero ang mga tao agyapon mubalik sa Dios. Nagsigig ampo, sige ra pug pakasala, sige og simba, sige ra pug bisyo, sige kuno og tuos Ginoo, ang uban mo sakripisyo pa, labi na ay mga kanang gitawag og Semana Santa. Grabe silang mga penitensya. Kung imong lantaon mga kaigsuonan, sigig penitensya every year. Na ay uban magpalangsang gyud, na ay uban mga kaigsuonan magpalatos. Kay nagpenitensya sila. Pero sige ra gyapon nga nagbuhat og salawayon at tubangan sa Dios. Ang uban sigig paampo, sige pug pakasala. Unsay giingon sa balaang kasulatan sa panahon ni Amos, hala, mao may inyong gusto, hala pakasala na lang kutob sa inyong mahimo. Unya kung imong lantawon sa New Testament dunay gisulat diha mga kaigsunan nga pasagdi ang mga tao nga nagbuhat og sala. Pasagdi ang mga tao nga magbuhat og matarong. Kay dunay mga panahon mga kaigsunan wala magpakita nga mura og kana bitawng murag natagbaw na ang Dios, wala na siya magpakita. Gitugutan sa Dios ang tao kung unsa gyud gusto sa tao. Ikaw ug ako gitugutan ta mga kaigsuonan kung unsay ato ang kanang gipili. Kung gipili nato mga kaigsuonan nga magpakasala sa gitag alagad sige pagpakasala, hala padayon. Pasagdi ang mga makasala pagbuhat sa pagpadayon sa pagpakasala. Kay matod pa sa ato ang nabasa diha sa kahimtang ni Lazaro o sa usa ka dato, ingon si Abraham, bisan pag dunay mabanhaw, bisan pag daghang mga milagro diha, mubalik ra gyapon na sila sa kalibutan kung wa nay mga milagro. Kay doon na magoy mga tao mga kaigsuonan nga nakabig tungod sa milagro. Doon na magoy nakabig mga kaigsuonan, mga tao nga nakabig mga kaigsuonan kus Ginoo tungod sa mga pagsulay. Mao bitaw na kung naay mga tao nga nakabig tungod sa mga pagsulay, kung wala na mga pagsulay di na pod makabig, balik na pod sa kalibutan. Na may kinaiya sa tao mga kaigsuonan nga maninuod ra kung 50-50 na. Kung wala na po yung mga pagsulay, puno na po sa panalangin, malimtan na po ang Dios, murang pugara na po kayo. Kinaiya gyud na sa tao. Kay kita mga kaigsuonan kung imong lantawon ang Biblia, wala kuhaa sa Ginoo ang gitawag freedom, kagawasan. Naa nato ang freedom, ang kagawasan kung unsaon nato pagdumala kining atong kinabuhi. Ato ba kining dumalahon sa pulong sa Dios? Ato ba kining ipadumala sa Dios? O kita rabay mo dumala niini sumala sa atong gusto? Mo nay nakita sa Dios diha sa Amos.
nakitaan sa Dios nga gibuhat na sa Dios ang tanan. Gipakitaan na silang mga milagro. Gipakita o gipasaksi sila nga ang Dios mo silot gayod. Unya mo panalangin gayod. Dili gyud mo pakyas ang Dios sa iyang mga saad, mga kaigsuonan kos Ginoo. Sa iyang mga mensahe. Pero wa gyapon mamalik ang mga tao. Amo nang niingon ang Dios nga pasagdi na lang na sila. Kanang mga tao nga magbuhat og sala, alaing na amos. Pangadto mo sa Gilgal. Kay gusto man gyud ninyo halap, pangadto mo dito. Pakasala mo mayo. Anaon ta kung di ba mo silutan. Mao na nga mga kaigsuonan, kung imong lantawon, ang Dios miingon nga pasagdi ang mga taong magbuhat kanang magpadayon sa pagpakadautan. Okay. Ato na nga tagaag bersikulo mga kaigsuonan, basig dunay mangutana mga kaigsuonan kung asa na makita. Ato sa ni nga paminawon ang awit mga igsuon nga imong gunit. Diri lang sa atong panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Okay. Kanya na pa to'y gi-request diri nga imo lang. Awit makalangit imong gunit. Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw ni Risa Hugoder. Maay buntag nimo diha, Sister Bibian Aligyaho. Si Richard RT, good morning from Darwin. Kumusta mo diha sa Darwin, Brad Richard? Maay buntag ni Mary Jean Algar, morning pastor. Salamat sa Ginoo sa nakadugang kadasig sa pagkinabuhi aning kalibutan. Okay. Luwalhati Barcelona. Good morning pastor. Have a blessed Friday. Gikan ni Rose Datuon yo watching right now from Malaysia. Maayong nga buntag ni Cheng Bindiho. Maayong buntag pastor, maayong buntag sab si Brother Nick Mahinay. Asa makita sa New Testament pasagdi ang nagbuhat og dautan pastor. Okay, salamat kayo. Sakto gyud, naagyo lagi mangutana. Salamat kayo sa imong pangutana. Si Pastor Risi Baldonado, good morning Pastor Gideon. God bless sa mensahe sa katuyuan sa insakto nga paghatag. Amen. Salamat kayo sa prayer Pastor. Atong tagaan og bersikulo mga kaigsuonan. Medyo ulan-ulan ang gawas. Human ani mga kaigsuonan, akong sabuton tong akong mga anak nga magmonitor sila sa kilat para palungon dayon nato ang 101.3 kay sayang kung maigog kilat ang ato ang transmitter. Pero ato sang hatagan og pagtagad kining pangutana ni Brother Nick Mahinay. Nangutana taon siya kay naminaw gyud taon ang ato ang mga kaigsuonan sa ato ang mga pagpahayag dihas bala ang kasulatan. So kung doon na kay Biblia Brother Nick, basaha diha, ablihi ang imong Biblia diha sa New Testament. O ang katapusang libro sa New Testament maunang gipadayag. Ablihi diha sa kanang gipadayag 22. Gipadayag 22. Ingon dinhi nga versikulo 10, gipadayag 22 versikulo 10. Og miingon siya kanako ayaw itago ang mga panagna nga ani ining libro ha, kay duol na ang katumanan niini. Bersikulo 11. Pasagdi nga ang dautan magpadayon pagbuhat sa dautan. Ang malaw-ayon magpabilin nga malaway. Ang matarong magpadayon pagbuhat sa matarong, og ang pagkabalaan magpabilin sa pagkabalaan. Unya mingon dahil siya 12, si Jesus mingon mobalik ako sa dili madugay. O magdalaganti aron ihatag sa tag sa sumala sa iyang binuhatan. O bitaw na mga kaigsuonan nga
moabot yun ang panahon nga bisag saon nimo gwali, bisan saon nimo kana bitaw, bisag saon nimo pasabot, naaman gud sila kaugalingong panabot. Naaman sila kaugalingong panabot mo na bitaw bless kaayo ta ngang ato ang kaugalingong panabot atong gihiklin. Kundili ang ato ang gipapuyo sa atong kaugalingon ang gipasabot sa Dios. Sa atong pagsulod og relihiyon, sa ato ang pagsimba sa Dios diha sa mga simbahan, siguruhon gyud nato ang gipasabot sa Dios mao'y atong nakatunan, dili kanang ato rapong nasabtan bisag wala nas bala ang kasulatan. Mga kaigsuonan, ako sang sabuton ako mga anak nga monitor sila skilat kay nag-ulan-ulan dire ani mo balik ra ko sa ato programa. Salamat kayo sa imuhang nga paghatag og panahon, Brother Nick. Para kung naay mangutana sad sama niini, makatubag na ka kung asa dapit mabasa diha sa Biblia. Hinumduman nato ha nga kanang maong mensahe mauna na ang atong panahon kay natas katapos ang mga adlaw ug kanang maong mensahe before pana mobalik si Jesus. O ipasabot mahitabo gyud na siya. Si Liti Giduya may buntag mayong pakiguban. Matod pa ni Brother Nick Mahinay, dagang salamat Pastor Gideon sa imuhang tubag. Watching from Dika Home, Mintal, Davao City. Salamat kaayo. Kumusta mo diha, Brother Nick? Ang Dios magpanalangin kaninyo. Kung mga imong gipalapan. Ato ang tagaan og pagtagad mga kaigsunan ang pag hisgot na sa pulong sa Dios kaysa ako nang gikaingon dili kay ko magdugay sa ato nga programa tungod kay doon ako'y gimonitor doon nasad ko'y gimonitor sa ako ang kanabitang madugay kog istorya mura og bugat kayo sa ako ang dughan kung magsigi kog istorya og nakasuway na sad ko ani katong nagdumala kog FM radio og nagdumala kog FM radio sa 97.9 unya at the same time mo entertain kog mga tao diha sa prayer house Mandawi House of Prayer unya walay hunong og istorya bitaw sige istorya sige tubang sa mga tao sige entertain sa mga tao tubag sa mga tao tungod kay maumay gibutang og gihatag sa Ginoo nga trabaho dunay mga taong magpatudlo everyday na ay magpa Bible study dito sa Mandawi House of Prayer. Na feel nako sa una nga kanang dugay nako og istorya murag bugat kay sa kuang kasing-kasing murag maglisod siya og kuan kanang trabaho mausay ako ang kanang ma-feel kung taas na kayo ang ako ang oras sa pakikistorya mo nang kagahapon wa ko mag-live tungod kay magklase man pud ko gahapon nagklase ko gagahapon bali 2 ka oras amo ang klase unya wa ko ka live kagahapos buntag kay nangandam ko sa among klase ana yung pagkagabi na ninguha ko nga magka-uban karon mga kaigsuonan para ato ang mahisgutan ng pulong sa Dios akong gitinguha nga gipangayo sa Ginoo nga kana bagyo kana rang mahuman ako ang pag-discuss mahitungod sa pulong sa Ginoo pero kung naamoy mga pangutana tagaan ra gyud nato pod og pagtagad kay importante magyud nga matubag gyud ang inyong mga pangutana basta kana ra gyud naa sa Biblia kanang mangutana nga wala na sa Biblia di gyud po na matubag kay kung mangutana mo mga kaigsunan unsay mga tambal unsay mga hinungdan sa unsa may gipamati ando na may mga matubag siguro pinaagiras mga experience pero sa mahitungod sa medical dili gyud ta katubag ana kay dili man ta doktor mo na nga
mangutana sad mo mahitungod sa uban pang mga pangutana nga wala nas Biblia, di gyud nato na matagan og pagtagad kay ang ato ang programa wa may laing gihisgutan, wala may laing gitanyag, wala may laing gipamulong kundi ang mga pulong sa Dios nga naas bala ang kasulatan. Akong gihangyo matag-usa diha sa pag-abli sa inyong Biblia sa Galacia kapitulo 1, mga kaigsunan, sugod tag bersikulo 11 hangtod sa bersikulo 24 nag-ingon, mga igsuon tuguti ako sa pagsulti kaninyo niini. Ang mayong balita nga akong giwali dili gikan sa tao. Wala ko kini madawat gikan ni bisan kinsa, walay nagtudlo kanako niini, kundili gipadayag kini kanako ni Hesukristo. Nasayran na ninyo nga ang akong pagkinabuhi kaniadto mainiton ako sa tinuohan sa mga Hudiyo o gilutos ko sa walay kulo-kaluoy ang simbahan sa Dios o gihimo ko ang tanan aron paglaglag niini. Labaw akong kamainiton sa tinuhan sa mga Hudiyo kay sa kadaghan sa mga Hudiyo nga akong kaedad, labi pa gayod akong mainiton sa pagsunod sa mga kabiling pagtulunan o pamatasan sa atong mga katigulangan. Apan ang Dios tungod sa iyang grasya nagpili kanako sa wala pagani ako matao og nagtawag kanako aron pag-alagad kaniya. Og sa dihang gipadayag niya kanako ang iyang anak aron iwali ko siya ngadto sa mga dili Hudiyo, wala ako magpakitambag ni bisan kinsa. Wala ako muadto sa Jerusalem aron pagpakita sa nahimong mga apostoles una kanako. Miadto hinuon ako sa Arabia, mibalik ako pag-usab sa Damasco. Milabay ang 3 ka tuig una ako miadto sa Jerusalem aron sa pagpakita kang Pedro og nagpabilin ako uban kaniya sulod sa 15 ka adlaw. Walay laing apostol nga akong gipakikitaan gawas kang Santiago nga igsuon sa Ginoo. Matuod kining akong gisulat og nasayod nga ang Dios nga wala ako mamakak. Unya miadto ako sa nagkalaing dapit sa Syria, sa Cilicia ni adtong higayuna. Ang mga sakop sa simbahan nga iya ni Kristo dito sa Judea wala pagayod makakita kanako. Nasayod lamang sila mahitungod kanako tungod kay gisulti sa uban. Siya nga naglutos kanako kaniadto nagsangyaw na karon sa tinuhan nga kanhi ihang gipaningkamutang paglaglag. Tungod niini gidayeg nila ang Dios. Kining maong mensahe mga kaigsunan, wala ni magdasig nato nga dili po ta magpatudlo. Wala ni magdasig nato mga kaigsuonan nga paabuton lang nato mga kaigsuonan nga ang Dios mo'y makikita nato. Wala ni magdasig. Kining maong mensahe ni Apostol Pablo alang ni sa iyahang isig ka mga Hudiyo nga dili mo tuo nga siya apostol. Dili mo tuo mga kaigsuonan nga siya nausab. Kay nasayran sa mga isig ka Hudiyo sama ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga grabe gyud siya ka mainiton. Nya nganong nakalit magkabugnaw sa iyahang tinuhan. Mura bag gikan sa laing simbahan ba? Mura og nabugnaw siyang simbahan, nibalhin og laing simbahan. Unya ang mga tao nga nasayod nga oy nabugnaw man ang usa ka tawo. Moingon pa mo ubang mga tao nga aba sige haylo lang na. Mga igsuon diha sa bersikulo 11 hangtod sa bersikulo 12 niingon din mga igsuon tuguti ako sa pagsulti kaninyo niini ang maayong balita nga akong giwali dili gikan sa tao, wala ko kini madawat gikan sa bisan kinsa, walay nagtudlo kanako niini kun dili gipadayag kini kanako ni Hesukristo. Kani sakto gyud ni gisugilon gyud ni Apostol Pablo ang tinuod nga kahimtang, ang tinuod nga nahitabo niya. Nganuman si Pablo anang panahon na dili po gyud siya mutuog walihan. Kay kung naay magwali niya ay ihamang lutoson, ihamang patyon, ihamang ipadakop og iyahang ipalatos og iyang ipabilanggo. Mao nang wala gyud nakahimo sa pagwali ni Pablo. Gani na ay mga taong magwali-wali sa mga tao ihamang ganing gukdon. Samot na kung siya mo'y walihan. Mao nang nasayod ang Dios nga si Apostol Pablo mga kaigsuonan grabe gyud siya ka isog nga muwali sa iyang tinuhan sa mga kabilin nga mga pagtulunan sa iyang mga ginikanan.
dili siya tao nga magpaling-paling, dili bitaw sama sa tao mga kaigsuonan kung haylo og kwarta. Bubiya dayon sa iyahang karatula kay moadto na pud sa laing karatula. Unya katong iyang gibiyaan iyang dauton tungod ra pud is kwarta. Mao nang mangutana ko mga kaigsuonan sa inyohang pagka Kristohanon ba? Unsa may nakapaka-Kristohanon ninyo? Tungod bas panalangin? Nahimo batang Kristohanon tungod sa panalangin? Nahimo batang Kristohanon tungod kay wala may laing choice pastor, nagmasakit man god saon man. Unya diri man ko naayo. Amo nang nahimo kong Kristohanon. Si Pablo dili inana mga kaigsuonan, why makawali niya? Why magkatudlo niya? Kay naa man gani mga tao nga magwali-wali bisag dili siya walihan ihadayng dakpon. Kisa may mo ko wali niya. Mo na nga gatuo ang mga Hudiyo siguro aning panahon na mga kaigsuonan wala man ni gipadayag diri. Pero kung imong sabton ang mga katarungan ni Apostol Pablo, nagpakita ni sa pagpakgang sa panghuna-una nga basig dunay mga tao nga moingon nga gihaylaw ra na si Apostol Pablo. Kay inaana ko na sa kamay niton nganong nikalit ra man nigsimang. Mga igsuon, si Apostol Pablo walay bisan kinsa nga naghaylo niya. Iyang giklaro walay bisan kinsa nga nagtudlo niya. Walay bisan kinsa nga nagwali niya, gawas lamang sa gibuhat ni Jesucristo. Naunsa may ato ang nakita sa kinabuhi ni Pablo, sa duha ka kahimtang sa kinabuhi ni Pablo, dapat makakita ta niini. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kining duha ka kahimtang sa kinabuhi ni Pablo, dapat mausab ni atong makitaan sa atong kinabuhi. Kining atong kinabuhi, kini akong kinabuhi, kanang imong kinabuhi, dapat makakita ka sa duha ka kahimtang ana. Kanang kaniadtong wala pa kas Ginoo o karong naana kas Ginoo, mga kaigsuonan. Matod pa ni Kilisti Pargan Rivas Rivulin, tugod na sa Dios og sa iyang mga pulong. Nindot kayo nga manahimo tang Kristohanon tungod sa mga pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Pero kung nabag-o ta mga kaigsuonan tungod kay nahaylo lang ta, nabag-o lang ta tungod sa panalangin, pag wala na panalangin mo adto na putag laing mga tigumanan nga naay panalangin. Maubitaw ng uban mga kaigsuonan balhin-balhin kay nahimo rang Kristohanon tungod sa kadasig. Ang uban nahimo rang Kristohanon tungod sa kadasig. Murag problema man kaay lang balay. Grabe namang gubota. Na may mga Kristohanon enjoy man kaay sila bisag na ay mga problema, di mo adto tag mo Christian tabi. Karon kay pagsud sa Kristohanon, uy, gubot man sa di ay. Gubot man daing simbahan na. Pagkakita sa laing simbahan murag nindot dito da, jamming man kayo, balhin na sad. Mao na makabantay mo dunay mga tao nga magsigig balhin-balhin dili makalahutay og mga naay mga pagsulay. Kay ngano man na Kristohanon ra man sa murabag na engganyo ra ba? Nahimong Kristohanon tungod kay naengganyo. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, medyo ning kusog yun ang ulan diri nga lugar, diri sa atong lugar. Mga kaigsuonan medyo ning kusog yun. Ako ra nga monitoron kung dili gyud na kaya manamilit ra ko. Pero ato ning ipadayon mga kaigsuonan. Sumalas ako ang giingon mga igsuon ko sa Ginoo nga kinahanglan makakita ta sa duha ka kahimtang sa atong kinabuhi. Kana bitawng before pa diha kang Kristo unya after na ba, before and after, dapat makakita ta ana. Unsay kalahian mga kaigsuonan sa duha ka kahimtang ni Apostol Pablo. Okay. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan, kung imong tan-awon, grabe siya nga nagtuon sa balaod sa Dios. Kay ang mga balaod sa mga Hudiyo, nagtamod sila sa mga balaod sa Dios. Lamang, ang problema ragod mga kaigsuonan sa tao nga dunay Ginoo, nagtuon sa pulong sa Ginoo, ang problema kun wala pa niya ang balang espiritu. Mao ni unang kahimtang ni Pablo ha, bantayin ninyo ni ha. Bantayin ninyo ni para dili mo matingala nganong dunay mga nagwaliwali diha, bisyoso raman kayo. Dunay mga nagsangyaw-sangyaw diha, kwarta ra may giapas. Di ba na ay mga nagsangyaw-sangyaw diha mga kaigsuonan diha sa mga kadalanan, unya maminaw ka, unya makitaan kanila nga naminaw ka, tagaan na yung kagsibot, tagaan na yung kagsobre. Unya kinsa man na sila, nagwali sila kay naaman sila itunol nga sobre.
mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Now, si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, swito kayo siya sa mga pagtulunan sa balaod sa mga Hudyo. Nga gikan sa balaod ni Moses o kining tanan gikan sa Dios. Sumala sa nakit-an ni Ginoong Hesus. Mahitungod sa ikanapulo, mahitungod sa paghalad, swito kayo sila. Mahitungod sa mga pagtulunan, apan ang problema mga kaigsuonan sa mga Hudyo o sa mga magtutudlo sa balaod, kauban man ni sila ni Pablo mga kaigsuonan, ang problema nila, puno sila sa pulong sa Dios. Ang problema kay wala nila ang balang espiritu. Maunay kahimtang, unang kahimtang ni Pablo. Unang kahimtang ni Pablo, puno sila sa mensahe, mga pagtulunan, gani ang mga pagtulunan sa ilang mga katigulangan, master kay sila. Unya mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa ilang mga tinuohan, sa ilang relihiyon, sa ilahang pagkahudiyo. Labaw na sa pulong sa Dios, grabe kayo sila mga kaigsuonan nga nagtamod niini. Ang problema kay wala sila makadawat sa balang espiritu. Kay ngano, di man pud sila motuog wali ni sa mga apostoles. Dili man pud sila mudawat mga kaigsuonan sa wali ni Jesus, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mao nang wala nila madawat ang balang espiritu. Ang unang kahimtang sa kinabuhi ni Pablo, naa siya'y pulong sa Dios, apan wala niya ang balang espiritu. Pero sa diha nga na-encounter niya si Jesus, diha sa Buhat Kapitulo 9, nadungog niya ang tingog ni Jesus, gidawat niya si Jesus, misunod siya sa mando ni Jesus, pag-ingon ni Jesus, lakaw sa dalan tulin. Pangitaas si Ananias, pagpapandong dito, aron madawat nimo ang gisaad sa Dios nga maong balang espiritu, mingtuo siya. Apan ang tanang mga tao karon mga kaigsuonan nga imong walihan, mutuo ba? Naana sila'y pulong sa Dios, pero wala lang nila ang balang espiritu. Maunang ang mahitabo na aragyapoy bisyo. Kabalo mo mga kaigsuonan, daghang mga tao nga kung maghisgot og bersikulo, daghan kay bersikulo. Lupig pamanggani siguro ko'y bersikulohay. Pero naagyapoy bisyo. Ngano man, wala man nila madawat ang balang espiritu. Maunang kinabuhi ni Apostol Pablo sa unang bahin, sa unang kahimtang. Naa siya'y pulong sa Dios, suwito kayo siya. Makalitok gud siya og mga lungguahi nga dili malitok sa uban. Grabe ka bright si Apostol Pablo kung imong tan-awon. Sa iyang pagka-bright, imong makit-an diha nga tungod kay wala say balang espiritu, isog kayo siya. Unya wa say pailob. Unya wa say kalipay. Sige ra siya pamunal. Sige ra siya og kanang panglutos. Kabantay mo anang mga taong puno sa balang espiritu, puno sa Biblia unya walay espiritu. Sige ra nagpanaot og laing mga tao. Sige ra nagpanaot. Labi na kung ang tao nga gikan nila unya mubalig laing sikta, di gyud na nila lungan. Kay ngano man wala man nila ang balang espiritu. Naa sila'y pulong sa Dios, nagbasa silang Biblia, pero kay wala man nila dawata o wala man nila papuy og sunda ang mga sugo ni Jesucristo. Mao bitaw nang dili gyud nato na ikatingala nganong dunay mga tao nga magsigig lalis diha sa Biblia. Kay ngano man dili man balang espiritu ang naghari. Ang naghari ang ilamang kahibalo. Ang ilahamang kahibalo nga kuno sila mo'y sakto. Bisan gani sa social media mga kaigsuonan, kung imong lantawon bisan kanang bautismo gilalisan nga pagtulunan man na ni Jesus. Bisan kanang bautismo, pagtuo gilalisan. Maunay unang kahimtang ni Pablo. Mausa nay unang kahimtang nato kanang wala pa bitaw maghari ang balang espiritu. Grabe gyud nato ka kanang kainit sa kana bitawng pagdaot sa laing mga sikta. Di ba maumanay kinaiya sa mga bag-ong Kristohanon mga kaigsuonan? Pawalihan ng bag-ong mga Kristohanon. Di ba mo ingon day na nga
Kini mo'y na-bless yung ko diri gyud ko na bag-o dito gyud batik ito kana ra gyung ngano man kanang ang ilang wali comparison kung imong tanawon mga kaigsunan kanang mga bag-ong Kristohanon. Lahi ang ikaduhang kinabuhi ni Pablo. Mao bitaw nang iyang nakit-an diha, iyang yung gipakita mga kaigsunan sa Biblia, mingon siya nga dili na ako nabuhi, dili na ni si Saulo, si Pablo na ni. Dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo na nga ania kanako. Mao bitaw nang kabantay ta sa kinabuhi ni Pablo, bisag kinsa na lay mohagit niya, di gyud siya musukol. Unya inana na ba ang atong kinabuhi? Di na ba ta musukol or kita na mo'y nangagit? Kung tinuod tang Kristohanon nga nananato ang mensahe sa anak, mensahe sa amahan, o mensahe sa balang espiritu, o naghari na gani nato ang balang espiritu, sultihan ko kamo, bisag kapila pagkahagita, tigyo ka musukol. Ano man, kabantay ka sa mga taong puno sa balang espiritu like ni Esteban. Gibato na lang si Esteban, pero siya pa'y nangayog pasaylo sa mga nagbato niya. Hallelujah. Salamat sa mensahis, Ginoo. No? Kabantay mo? How about sa tua? O pagani ba tua? Istorya pa lang mga kaigsunan. Ang uban gani, wa pagani istorya, naong pa. Na yung mga Kristohanon makakitag na Kristohanon na ha? Unya, makakita ngaghiwian siya? Na, di nakatulog og dili dili makabalos og panghiwi. Mao na nga atong tan-awon kining atong kinabuhi. Dili ta dapat mo tan-aw sa laing kinabuhi, atong kinabuhi mo tan-awon. Ako gigamit ra gyung instrumento sa pagpahinumdom sa matag usa. Unsay angay natong buhaton ug unsay angay natong himuon sa atong kaugalingon. Dapat eksamino nato atong kaugalingon. Dili man sad ka ka-examine kung dili ipadala sa Ginoo ang akong kinabuhi dinhi sa atong programa. Gihimo kong instrumento aron ang akong kinabuhi makahinumdom, ang imo pong kinabuhi makahinumdom sa angay nga buhaton og ipabuhat sa Dios atong kinabuhi. So ang gipakita diha sa kinabuhi ni Apostol Pablo, dunay duha ka kahimtang. Ang unang kahimtang, puno siya sa pulong sa Biblia. Imagine na, tanang pagtulunan, yan ang gitunan. Unya, kabahin sa pagtulunan sa mga Hudyo, sa mga balaod. Balaod sa adlaw ipapahulay, balaod sa pagkaon. Swito kay si Pablo. Wala na taong makatudlo niya. Ngano man, swito man siya. Gawas pa ni ana, walay tao nga muako sa pagwali niya. Munang sakto yun ang miingon siya nga, walay tao nga nagtudlo na ko ani. Ingon siya sa versikulo 11 ug 12. Way mga tao nga nagwali na ko ani. Wala na ko ni dawatan ni bisan kinsa nga numan. Walihan ni si Pablo nga dakpon dayon na niyang mga magwawali. Sa ako nang gikaingon, na ay mga tao nga magwali bisag dili si Pablo walihan, iya ding adtuon, lutoso niya, iyang ipadakop. Unya iyang ipalatos, ang uban iyang ipapatay. Ngano man, puno si Pablo sa kahibalo. Ang problema, dili siya puno bala ang espiritu. Maubitaw na nga sa dihang gipandungan siya ni Anias, wala na sa tudluin ni Ananias. Kay suwito na si Pablo. Kay nagtuon siya sa Biblia sa mga Hudyo. Mahitungod sa balaod, mahitungod sa sugo, mahitungod sa mga pagtulunan, bisan sa mga pagtulunan nga kikabilin sa mga katigulangan. Suwito kayo siya. Inana siya kamainiton. Ang problema, kay dili niya madawat ang balang espiritu, kay dili siya lagi modawat og walihan. Ang naitabo si Jesus mo'y nakikita niya. Diba imong mabasa sa Buhat Kapitulo 9? Si Jesus mo'y nakikita. Gipili siya matud pa sa wala pa siya matao, gipili na siya. Sa diha nga nadawat na niya ang balang espiritu,
Naagyod gyapon niya ang pagkapuno sa kahibalo. Mahitungod sa pulong sa Dios, mao bitaw nang makawali siya. Wa na siya magkinahanglan og pagtudlo sa mga apostoles. Wala na siya magkinahanglan mga kaigsuonan sa nga tudloan siya sa mga apostoles or magpatambag siya sa mga apostoles, kay ang mga nakatunan sa mga apostoles nga gitudlo ni Jesus, iyan ang nakatunan. Ang problema kay wala niya ang balang espiritu. Munang grabe siyang isuga. Di siya gustong malabwan. Kung naay magwali-wali, dakpon. Inana si Apostol Pablo. Inana po ng mga tao nga wala Espiritu Santo. Magwali sa social media, mag-away ra, magsigig debatihay. Unya suklan po anang dili puno sa balang espiritu, puno po sa ilang relihiyo grupo, managlalis ra. Maghinambugay kinsay sakto. Unya pakulawan nila ang pikas pundok, ang ilahang pundok maoy luwason. Kabantay mo anang debate. Di gyud na wa gyud ka di gyud ta kakitag debate mga kaigsuonan nga ang iyahang karatula dili dipinsahan. Dipinsahan gyud na niya ang iyang karatula, ang iyang doktrina. Bahalag wala na diha sa kinaiya ni Kristo. Pero si Pablo, kabantay mo, sa dihang nadawat na niya ang balang espiritu, wala na siya mangita og wala na gani siya mulutos gyud. Wala na siya kay kung wala pagyapon niya ang balang espiritu, unya tinuod siyang na-convert, iyang lutuson na pud ang iyang isig ka Hudiyo. Lutuson na pud tong iyang isig ka Hudiyo. Iyan na pong dakpon, iyan na pud sigurong pamatyon to. Isiniyag ka Hudiyo. Muingon bro siya, dawatan niyo si Jesus, kay di gani ninyo dawaton na naagi may tabo ninyo. Pero kay puno naman sa balang espiritu, wala na niya buhata ang iyang gibuhat kaniadto. I hope nasabtan nato unsay kalahian sa duha ka kahimtang sa kinabuhi ni Pablo. Yes, puno sa pulong sa Dios, pero wala man niya madawat ang balang espiritu. Dunay mga taong puno sa pulong sa Ginoo, na ay mga bersikulo, pero magbisyo ra. Kay nganuman, wala nila dawata ang balang espiritu. Pero sa dihang gidawat ni Pablo ang balang espiritu, wala na siya mangitag lalis. Ug naay mulutos niya, mulikay siya. Di na po nimo makitaan nga nang lutos gud siya. Makabasa bata nga nang lutos si Pablo kay puno sa pulong sa Dios, unya na niya ang balang espiritu. Wala na tay mabasa. Nga si Apostol Pablo nanakop, si Apostol Pablo nang latos, iyang ipabalanggo tong mga tao nga wala mosunod ni Jesus. Wala na niya na, dili na nato na makita sa Biblia. Siya na'y gidaot, siya na'y gibutang-butangan, siya na'y gihulga, siya na'y gilutos. Kaya nga naman, puno na siya sa balang espiritu. Ang taong puno sa balang espiritu, mapailubon, mapaubsanon. Bisag pasakitan, dili mo balos. Bisag butang-butangan, bisan og hulgaon, magpakahilom lamang. Kanunay mulikay si Pablo, mausab na imong makitaan sa atong Ginoong Jesucristo. Maunang kung kita Kristohanon, dapat puno tas balang espiritu, dili kay puno lang sa kahibalo. Sa bersikulo 15-19, giklaro diha mga kaigsunan, walay nakakabig ni Pablo. Gawas lamang nga nakabig siya mismo sa atong Ginoong Jesucristo. Pangutana, sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi, kinsa may nakakabig nato? Katong balatian, katong nadiskrasya, kay naamay mga taong nabag-o kay nadiskrasya, musampit ra Ginoo kung nanay diskrasya. Unyag wala na po'y diskrasya, balik na po sa kalibutan, daghan kay kung mga nakailang mga tao nga grabe kaayong nagpasalamat, salamat kay Pastor Gideon, kay kung dili patungod nimo di gyud ko mabag-o, di pa ko tungod nimo Pastor, di gyud ko kakaton.
Kay nakabig man tungod sa tao. Nakabig tungod sa radyo, tungod sa social media. Na ay tao miingon nga, ato ko ni Pastor Gideon kay sama niya, kaniadto, nagpaboy ragod tao na siya. Sige na sa panilhig. Kitaan na ako nas mabulo. Sige na nagpanilhig. Wato ko karon kay, sikat na kay Pastor Gideon na ana sa 97.9 Love Radio Cebu. Kay atong panahon na, murag, ang mga tao nga makadungog nga naa na kas radyo, murag makaingon gud, uy, taas-taas na gyud. Di na gyud priya sa unang maninilhig. Tiglimpyo ra man ni og kanang tangkal sa iro ni Gideon. Tighugas ra man nig auto sa iyang amo, tigdeliver ra man nig soft drink dres amo nganong naa naman sa radyo. Muadto kong Pastor Gideon be kay murag unsay gyoy naa niya. Naay mga tao nga nakabig tungod lang ana. Si Pablo diliin anay. Nakabig si Pablo sa tingog yun ni Jesus. Sa mensahe yun ni Jesus. Walay laing nadawat ni Pablo kundili ang balang espiritu. How about sa matag usa? Nadawat ba nato ang balang espiritu? Or nangalagad ra ta kay naay panalangin? Nangalagad yun ko kay naay panalangin. Kwarta dito, kwarta diri. How about kung wala na'y kwarta o di na yun magamit ang kwarta? Mao nang giingon si Apostol Pablo dihas bersikulo 15-19, walay ni kabig niya, walay ni tudlo niya, walay bisan kinsa nga iyang gikonsulta. Kaysa ako nang gikaingon, walay magpatuga og wali og tambag-tambag niya. Kay ngano man, puno gud siya, pero dili siya punos balang espiritu. Sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, sa atong pagkakristohanon karon, kumusta naman ta? Kumusta naman ka Pastor Gideon? Okay ra gyud ko dire. Kamo diha, kumusta man? Kumusta naman ang atong pagkakristohanon? Ikaw Pastor Gideon, salamat sa Ginoo. Padayon nga naghari ang Dios. Padayon nga nangulo ang Dios. How about sa matag usa? Kumusta man mo diha? Kinsa may naghari sa imong kinabuhi? The word naghari, kinsa man ang imuhang kanang word naghari, imong gisunod, mao imong gitagaan og panahon, mao imong gipamati. Kinsa may imong gipamati? Imong panginahanglan. Unya na lang gyud ko magwali, unya na lang ko manudlo kung mahuman na ni akong balay. Unya na lang gyud ko mo kanang giingon ni Pastor Gideon nga ang tanang mga tao, tanang mga magtutuo na ibuluhaton, unya na lang na makahuman na gyud ko pa eskwela sa akong mga anak. Nahuman nagpa-eskwela ang mga anak. Na naman po'y apong pa-eskwela hunon. Pastor, unya na lang gyud ko magkat og wali pastor kung kanang unya na lang ko magkat-on og wali pastor kanang makapahuman ako og eskwela sa akong mga anak. Ang anak nagkalit magpanganak. Mao na po'y pa-eskwelahon tong apo, mao na po'y bantayan. Mamatay na lang ang tao nga wa gyud kabuhat sa buluhaton sa Ginoo. Ngano man kay dili puno sa balaang espiritu, punos mga butang. Ang uban puno sa trabaho. Kumusta naman ta? Puno ba ta sa balang espiritu or puno na ta sa trabaho? Mao nang gagmay nga mga pagsulay. Mangutana dayon, maglibog dayon. Anak bakos Ginoo, Kristohanon bako. Nanay mga problema, dali dayon mangutana. Mga kaigsuonan, si Pablo lahi. Lahi si Pablo. Sa dihang puno nangalagad sa Ginoo, wala na ilain niyang gisunod si Jesus na. Wala na niya sunda ang iyang career sa kalibutan. Wala niya sunda ang iyang pagkamaalamon, kundili ang tingog na ni Jesus. Iyan ang gibiyaan ng tanan. Kung imong lantawon kasikatan, sikat si Apostol Pablo. Pero mingon siya, dili na akong nabuhi kundili si Jesus na. Busa doon na say kaisog sa pagsangyaw. Doon na say kaisog sa pagtudlo. Giluto siya,
gihulga siya, gibutang-butangan siya. How about sa tuwa? Kumusta naman ta nga makakristohanon? Gilutos ba sad ta? Or kita mo'y nang lutos? Gihulga ba sad ta? Or kita mo'y nang hulga? Nara gyud anang duha. Gisaway ba ta? Giubitan ba ta? Gibutang-butangan ba ta? Or kita mo'y nanaway? Mga igsuon, mamalandong ta kung asa na ta sa dapit nining duha ka klaseng kahimtang. Mga kaigsuonan, kung Kristohanon ta nga doon na tayo giapas, sa panahon nga ato nang maangkon ang atong giapas, biyaan rasad nato na kay doon na naputay option. Kung naghan kayo mga magwawali mga kaigsunan nga gibutang na sa Ginoo diha sa nang sityuha, gibutang na diha anang simbahana, gibutang na diha anang dapita, pero tungod kay nainganyo sa laing ministry. Ang uban nainganyo sa radyo, ang uban nainganyo social media, ang uban nainganyo mga kaigsunan sa kanang sa music ministry. Ang iyahang gasa maogyod ang pagtudlos mga bata kapan kay nainganyo man sa music ministry. Hala, adto gyud mo music ministry. Ang igsuon, dili ta mo tubo kay nana ta. Sige tag sugod-sugod. Unya kasagaran ra ba nga inana kanang puno ra sa kahibalo nga wala maghari ang balang espiritu, magsige ra nagsugod-sugod. Si Apostol Pablo kaniadto ang ihang wali kanunay pagpangumpara sa wala pa niya puno, sa wala pa mapuno siya sa balang espiritu. Nagyo say wali kay ngano man naaman say mga tao. Kung imong lantahon, si Apostol Pablo leader siya sa pila ka mga sundalo. Naasay mga sundalo naasay mga sakop. Kabantay mo sa diha nga imong basahon ang Buhat Kapitulo 9. Naasay mga sakop Siya ang leader. But ipasabot, ang katong iyang gipanglideran, iya gyutong giwalihan. Wala man tuod na gisulti nas Biblia. Pero nisanong niya, nisubmitar niya. Duna siya'y mga gitudlo atong mga tawhana. Kabantay mo anang mga taong puno ra sa kaalam, puno ra sa kahibalo. Sige ra nagpangumpara sa iyang walis o sa mga simbahan. Pero ang taong puno sa balang espiritu, sama sa kinabuhi ni Apostol Pablo sa ikaduhang kahimtang ni Pablo nga puno na sa balang espiritu, tanawa ang iyang mga wali, tanawa ang iyang mga mensahe. Bisan kung gilutos siya, bisan kung gibunalan siya, wala na siya magdumot, wala na siya masuko. Gibunalan siya dito sa Atenas ba to nga gibilanggo siya, kanang gidakop, gitabangan siya naa sa mapa, ikaduhang panaw, sa unang panaw dito sa Ikonyo, katong ato ang gibasa diha sa Buhat. Sa Ikonyo, diha siya gitabangan og hapit siya mamatay. Unya gibalikan ba niya ang Ikonyo para manimalos siya? Wala. Ano man, puno na siya sa bala ang espiritu. Unsay mensahe nga angay natong makatunan? Sa imong pagkakristohanon gidaot man ta, gilutos man ka, gibay-bay man ta, gibutang-butangan man ta, o bisan kinsang mga tao mapakristohanon, madili kristohanon ang nagbutang-butang, naghulga-hulga, ayaw na sila tutuki, ayaw pod kasuko nila, ayaw pod kalain, mga kaigsuonan. Ayaw ibilin ang imong nauna nginila, ayaw ihatag ang ilang nauna. Hinuon ang atong nauna ihatag nato sa Dios.
Dili na to ihatag atong kasing-kasing. Nila hinuon atong ihatag atong kasing-kasing sa Dios. Rodel gindulan maojod kasagaran karon. Maghin kung asa sila makakwarta dito na pod sila na bliss. Jud ko pastor sa imong wali. Hika ni Rodel. Salamat kaayo sa Ginoo, brother Rodel. Bantayan na nato na. Bantay mo mga kaigsunan. Asa ganitong kusog nga ministry katong mga taong dunay giapas adto guna magpaipid-ipid dayon. Nasultihan ta mo kung naa kay ministry nga gisugdan unya imo nang biyaan unya mo adto dayon ka atong sikat kusog nga ministry, manubag ka sa ministry nga imong biyaan. Gawas kung gilutos na kas ministry nga imong gibiyaan kay di na ka manubag ana. Mga igsuon, magbantay ta labi na sa mga ministry nga doon na gipamaligya. Si Apostol Pablo wala siya mamaligya eh. Wala siya mamaligyag paniyo. Kabantay mo nga na ay mga panahon si Pablo bisan gani ang paniyo makaayo. Bisan sa panahon ni Pedro, anino na lang ni Pedro, makaayo na. Pero wala gyud na nila gamita kung sila makakwarta. Pero karon tanawa, wa pa gani mga milagro na maligya na. Ang ilang ipamaligya, siyempre mga items, mga gikinahanglan sa mga tao. Pero kung imong lantaon, makaingon ko bugat ang kanay nana nga klase nga ministry. Bugat una nga kung kasing-kasing una dili kay nako matutok anang ministry ha. Kay ako nang nasinatian ba nga napugos og wali, napugos og dualag mga tao tungod pararang makapamaligya, para makapamaligya rag items. Imagine na sa usa ka items pila ka ginansya. Doon na po'y mga nagwali sa social media na po'y gipamaligya. Bugat kay na sa akong kasing-kasing. Bugat kay na sa akong kasing-kasing. Kung maunay gibati sa akong kasing-kasing unsa pagkahaang Dios. Naay ministry nga diin ako ang nasudlan sa una, gitagaan kog 200. Giingnan ko nga, see, if you always with me, you get money. 200. Gihatag niya sa kuha. Giingnan pagyug ko. See, if you always with me, you get money. Unya, usami kaadlaw dito San Fernando. Kay gipaduyog ko dito. Gipadala ko sa children ministry. Pag uli, gitagaan kog 200. Sa kung nauna, may pay ako tong gipanaksi. Kay mo kwarta pa ko og kapis libo dool 2,000. Unya kanira noon nga usa ka adlaw piti panghagua tagaan kog 200. Unya ingnon pa ko nga, see, if you always with me you get money. Sa man ning ministry ha, money ministry. Si Pablo mga kigsunan, daghan kayong mga milagro nga imong makita ni Apostol Pablo, pero wa gyud siya magsulti dihang pamaligya eh. Wala siya maghisgot og kwarta. Naay giingon nga wala naa siya katungod sa pagpangayo, pero wala niya abusari ang katungod para mababagan ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Si Gina kamahala na abitaw maligya og lana og panyo pastor. Unya na apgyoy ginalon nga tubig kay makaayo daw. Kinsa may nagsakay ana, gahom na sa Dios o gahom na sa demonyo nga gigamit ra ang ngalan sa Ginoo. Atong hinumduman na si Jesus Christ doon na pasidaan. Doon na pasidaan na si Jesus Christ. Nga daghang mga tao nga magsangyaw sa ngalan ni Jesus, magtudlo sa ngalan o pagtulunan ni Jesus. Unya maningil na inig-abot ni Jesus. Moingon na nga, di ba, Ginoong Hesus, nagsangyaw man kami sa nga imong ngalan, nagwali man kami sa imong ngalan, nag-ayo mig masakiton sa imong ngalan, nagpagawas mig yawa sa imong ngalan. Unsa may giingon ni Jesus, unsa may girispa ni Jesus,
Oy, pahawa kamo, wa ko makaila kaninyo, mga makasasala. Unsa may angay natong makatunan sa atong panag-uban? Dili nato tugutan nga sa atong pagpangalagan magtipig tag sala. Kanang ibaligya nato si Jesus, sala na. Kanang simbahan atong inegosyo, kanang simbahan nga naay mga negosyo, sala na siya. Unsay giingon ni Jesus? Ang balay sa akong amahan dili tawgon nga balay sa mga kriminal o balay sa mga kawatan. Hinuon pagatawgong balay alampuanan apan gihimo ninyong taguanas mga kriminal o kawatan, gihimo ninyong merkado. Kabantay mo diri sa social media pulong sa Ginoo ang nauna, pero dunay nay gipamaligyang mga items. Sa mga naay mga selebrasyon, si Jesus ang gi-celebrate pero under the ground business. Magbantay ta. Si Pablo, mga kaigsunan, dili nanay, dili inana. Mauna nga Dihas 21:24 nagdasig si Pablo nga sa atong pagpangalagad naabatay na katunan. Nabatay na katunan. Kung unsay atong nakatunan, ato ning gamiton. Dili pagsundog sa uban, kundili pagsangyaw o paghatod sa kaluwasan sa mga taong naapas kalibutan. Unsa may makita nato diha sa 21:24? Unya miadto ako sa nagalaing dapit sa Syria o sa Cilicia, ni atong higayuna ang mga sakop sa mga simbahan nga iya ni Kristo dito sa Judea. Wala pa gayud makakita kanako, nasayod lamang sila mahitungod kanako tungod sa gisulti sa uban. Siya nga naglutos kanato, kaniadto nagsangyaw na usab sa tinuhan nga kanhi ihang gipaningkamutang paglaglag. Tungod niini gidaig nila ang Dios. So dunay mga taong mga Kristohanon, mga kaigsunan nga nakabalita mahitungod ni Pablo. Mautoy bisita ni Pablo. Unya sa diha nga nakakita sila ni Pablo, gidaig nila ang Dios. Dili kay gidaig nila si Pablo, gidaig nila ang Dios. Na si Pablo kaniadto naglutos, siya nay gilutos. Sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, mao ni angay natong tan-awon. Ang before nato nga kinabuhi ug after nga kinabuhi nga naanatakang Kristo, do na nabay kausaban, do na nabay kalahian. Ikaduha, do na nabay trabaho nga atong gisugdan. Kay ang kinabuhi natong after nga naanatakang Kristo ug naana si Kristo nato, do na gyud tay trabaho. Do na tay trabaho oy. Unya, sa atong pagtrabaho dapat dili nato ni ikumpara ni bisan kinsa. Dili nato ni isundog ni bisan kinsa. Kay basi og nagtrabaho ta ana, gisundog lang pud nato, nainganyo ra sadda. Unya kung naay mga pagsulay, ayay naman ay pagsulay undang ta. Mao na nga ato ang utingkayon ang atong kaugalingon. Unsa may nakapakabig nato, unsa may nakapabag-o nato, kay ang uban nabag-oras uyab, napag-oras babae, ang uban nabag-oras sa lalaki. Naminyo na balik na pugdaan. Ang uban nabag-oras sa panalangin. Nainganyo ras panalangin bitaw. Mga igsuon, dili dapat inana ang atong kahimtang Kristohanon eh. Dapat nakabig ta sa mensahe ni Jesus. Mao nay tinuod nga nagtuo. Mao nay pagtuo nga makaluwas. Mao nay pagtuo nga makahatod nato sa kinabuhing way katapusan. Nagtuo gyud ta sa mensahe ni Jesus. Dili kay nahimo kong Kristohanon kay nagwa na naman ko'y nagwali god o niya na nang hatag og pan, pero mao na dito sinugdanan sa akong pagka-Kristohanon. Nahimong Kristohanon kay naay nang hatag og pan, nahimong Kristohanon hangtod nga naay nang hatag na pugbugas. Nindot man ini Kristohanon kay sa una pan pa to karon bugas na.
Anay nangita na pod, nanapoy nananyag og scholarship. Nindot tining Kristohanon kay pa-eskwelahon akong mga anak, free pa. How about kung wala nay masinatian nga sama anak? Mga igsuon, ang Kristohanon pagasulayon. Nabag-o ako sa pulong sa Ginoo gikan ni Susana Pablio. Wow, salamat sa Ginoo. Pastor Gideon, salamat kaayo sa mga pulong sa Ginoo nga napaambit nimo nga kanunay nagpahinomdom sa mga katawhan sa Dios. Gikan ni Jocelyn Barbon, Isidoro, daghan kaayo ron pastor nga gamiton ang ngalan sa Ginoo pastor nga modawat og kwarta. Pastor Makaguol. Gikan ni Mereros Bilieres. Tanawa, daghan kaayo ron tindagan na. Kaya nga naman, naman gutas katapusang mga adlaw kung imong lantawon ang sulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3. Nga moabot ang mga katapusang mga adlaw nga lisod na kay panahon. Ang mga tao hambugiro o maguna-una lang silang kaugalingon og sa kwarta. Mabitaw ng kwarta-kwarta na lang yun. Karon balik na po ng kapa. Bantay mo sa kapa, balik na sad. Daghang mga nasakitan atong kapakapa sa una. Kisa may nainganyo atong kapakapa. Napatoy baboy-baboy, napatoy itik-itik. Ministry gyapon ang gisakyan. Magbanday ta kung mga lagad ta nga natay giapas. Dili gyud ta kapadayon. Kung ang atong giapas mga butang kalibutanon. Pero kung mga lagad ta kay giapas nato ang saad ni Jesus nga balikan ta niya, lalinon ta niya, kuhaon ta niya, unsa pa may atong paninduton pa, wa nay lain ang relasyon nato niya. Si Mary Rose Vilieres lagi nun salamat sa pulong sa Dios, pastor, kay kami sa una og hilantan pastor halok-halok dayon sa kahoy og nga binuhat sa tao. Karon salamat sa Ginoo kay iya naming gipahigawas pastor. Magpatambal dayon kay maoy gituhuan nga makaayo. Karon salamat sa Ginoo kay nagsimba nami sa buhi nga Dios tuwa sa langit. Wow. Mayong butang may pakiguban ni Sister Rose Datuon yo nga nanukad sa Malaysia. Ang Dios magpanalangin. Dili na to kalimtan mga kaigsunan, dapat nakabig ta sa mga mensahe ni Jesus, sa mga pagtulunan ni Jesus. Kung maingon tang mga mensahe ni Jesus na adiha ang mga pagtulunan, na adiha ang mga pamaagi, na adiha ang mga pasidaan, mga pahimangno, sugo, dapat diha ta nakabig. Dili kay nakabig lang ta kay nadato na ang ato ang mga kaila. Nakabig lang ta, nakapangalagan lang ta kay nisikat man itong mga kaila. Amo nang ang uban mga kaigsunan asa ganitong naay mga milagro, biyaan ang ilang simbahan kay tuas mga naay milagro. Unang daghan kairong mga simbahan na ako anang nadunggan nga nanira kay gisirahan nila ang ilang simbahan kay tuas laing pundok, kay dito daghang milagro dito. Kay nakabig raman daig milagro, wala man makabig sa pulong sa Dios. Kay kung nakabig pas pulong sa Dios, sultihan ta mo nanangyaw na nas mga tao.
Nanangyaw naman na sa mga tao, ang tao nga nakabig sa pulong sa Ginoo, napuno sa balang espiritu, nanangyaw na sila. Pero kay wala man makabig sa mga pulong sa Dios ug dili puno sa balang espiritu, napuno ras panginahanglan mo nang gisirad-an ang simbahan, og mi balhin sa lain nga mga tigumanan nga naay mga milagro-milagro. Labi na social media, daghang kay mga milagro-milagro diha. Dapat magmaigmat mitaw ta, magmabinan tayo na bitaw ta. Kapila namang gyud ta makadungog ani nga gipahinumduman taw, gidasig nga magmaigmaton ta nga magmabinan tayon ta na anak na tas Ginoo. Ina imuhang kaugalingon, anak na kos Ginoo. Nananako ang balang espiritu, ina imong kaugalingon nga nananako ang balang espiritu unsa pa may atong buhaton. Nananato ang balang espiritu, nananato ang pulong sa Dios. Anak na tas Ginoo, nananato ang balang espiritu, unsa pa may atong buhaton. Magpasagop pa ta atong naay mga mulumilagro. Sa maday klase nga pagkaanak. Ang taong anak nas Ginoo, nananato ang pulong sa Dios, nananato ang balang espiritu, mulihok na ta. Mauna niingon si Apostol Pablo, kung ang matag usa mulihok, sumalas ilang katungdanan. Unsa may katungdanan nato? Unsay atong nakatunan atong ipakaton sa uban. Kung giwalihan ta, dapat muwali putas uban. Unsaon pagwali nga mubalhin mapuglaing tigumanan. Ika ni Jocelyn Barbo, nindot jud kaayo pastor kung ang imuhang pagkakabig nakasukad jud sa pulong sa Ginoo. Kay bisan yamiran ta, lutuson ta, bisag unsay mahitabo, pabiling nga mga lagad sa Ginoo. Ana gyud. Salamat sa Ginoo, Sister Jocelyn. Dili bitaw kay nakabig ras panalangin. Ako pastor, wala ko nakabig sa mga nindot nga simbahan. Nakabig ko tungod sa pulong sa Ginoo. Dire ko na bago, dire ko na disiplina sa pulong sa Ginoo. Gikan ni Kinging Sempron. Amen. Inana gyud. Dili kay kabig rata mga kaigsuonan ka mo panalangin ang Ginoo. How about kung naanay disiplina? How about kung naanay mga pagsulay? Tugutan biya sa Ginoo ang mga pagsulay. Walay tao nga nagtuo nga dili sulayon. Si Edgar Ray, matod pa, good evening Pastor Minaw here sa Butuan City from Riboy Karwas. Karwas boy. Ay, salamat kaayo. Musta mo diha, ang Dios magpanalangin sa inyong trabaho diha, ang Dios magauban, magproteksyon. Muna nga imong makitaan ang kinabuhi ni Pablo, mga kaigsuonan. Ditso na sa gwali. Kay nana niya ang pulong sa Dios. Nana niya ang mensahe ni Jesus. Nana niya ang balang espiritu. Wali na sa ditso. Uban mga kaigsuonan, ambot lang. Doon ako'y kailang pastor diha dapit sa Negros, di ako maghisgot sa unsang lugara. Gisirad-an ko no ang simbahan, wa na simbahe kay tuan na sa naay mga milagro. Amo na'y pinakalisod mga kaigsuonan. Ako sa nga tan-awon ang mga request dire nga makalangit. Medyo ni kusog-kusog na ang ulan dire. Padayon lagi hapon ta. Ako asang tagaan og pagtagad katong mga awit nga gipang request gipaabot dire sa atong nga programa. Hari ka. Okay, ako ning pangitaon kining hari ka. Hari ka. Og katagbawan. Okay, ako aning ipasod mga kaigsuonan. Katagbawan. Akong unahon ang pagpasod sa awit makalangit, Katagbawan.
Doon na pag-request dire mga kaigsunan, labod. Ako gihangyo ang matag usa sa pag-share ni ini nga uban aron masayod ang tanan sa tinuod nga dapat mo'y makit-an nga kahimtang. Kana bitawng kahimtang before o kahimtang nato after na naanata kang Kristo. Laygon ang Dios magpanalangin og maayo nga pakiguban matud pa amin pastor sa palamat sa pulong sa Ginoo. Salamat sa mga pagsulay nakalabang mi og nakapadayon pag-alagad sa Ginoo. Gikan ni Kiliste Pargan Rivas Ribulen, si Edgari Riboy Villarreal. Pastor, lami kayo ang pulong pagkaon na sa atong espirituhanon nga bahin. Wow, salamat sa Ginoo. Si Remelita Bugais Pilisco, amin pastor. Amin pastor, bitaw nakabig ko sa ihang mga awit pastor, sa ihang mga pulong. Wow, nindot sad kayo. Si Rodel Gindulan mag-request mi kanta pastor, dili ko ibaylo, na bless jud mi pastor program from Glan Sarangani. Mayo nga pakiguban ni Josephine Duran. Good morning, pastor, watching from Kuwait. Kumusta mo dihas Kuwait? Mayo nga pakiguban ni Sister Arlene Inot, ni Pastor Renato Inot. Pastor, kumusta mo diha? I hope magkabisita mo diri karong Marso. Tungod kay dunay buhaton ang Ginoo og doon ako'y pangandaman nga maghimo krusada, anniversary ug Thanksgiving, og Dios magpanalangin anang mga panahona anang Marso. Si Mary Rose Bilyeres, ang pinakanindot nakakabig ka sa pulong sa Dios, dili sa tao. Kay kung sa tao ka nakabig, kung masakitan ta dayon pagpahawa. Pero pulong sa Dios ang nakakabig nato, bisag kinsa pay mo pasakit nato. Mao asa naman to, maunoan makapalig-on nimo kung daghan ang mulutos sa imong pagpangalagad. Wow. Si Agnes Rayonfante request kog lahutay. Ako naman tong nakanta ra ba? Ako na tong nakanta. Doon ako'y mga kanta, mga kaigsunan nga dili na ko sa makanta tungod kay naay kanang naay pagkunat. Awit makalangit, Jesus maghari ka. Diri sa ato ang panag-uban. Oras ato nga programang pulong mo kinabuhi ko, alas 11 untop na sa kabuntagon sa gihapon ang ato ang programa. Nakig-uban diri sa ato ang mga listener sa 101.3 FM station nga nanuka diri sa Kalugtugan, Malabuyok, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Dunay nangutana nako mga kaigsunan, matud pa, pastor, asa di ay pwede ihalad? Asa di ay pwede dadon ang halad o ang ikanapulo? Okay. Ang halad o ikanapulo mga kaigsunan, usa na ka klase bitang pagtanom. Kung imong lantawon ang gitudlos Biblia, dapat dili basta-basta ta nga mo tanom o mupugas. Kay doon na may upat ka klaseng kasing-kasing nga pwede natong tamnan. So asa may imuhang matamnan, mausat makakita gyud kag resulta. Kung nakatanom ka sa yuta nga murag dalanon, makatanom kag yuta nga murag batuon, sagbuton, ang imong pagtanom dili gyud na mamunga, di gyud na makapamunga. Pero kung makatanom ka og yuta nga kana bitang tabunok, mao na nga ang imuhang pagpananom kanunay nga makakita kag maayong resulta. Damor kang panalanginan, bisan kung naay mga pagsulay na kanunay ang kadasig ug kalipay, kay humani anang tanan, dako kayo ang kadaugag panalangin nga giandam sa Dios nga atong gialagaran.
magabayaw sa pagdaig magasayaw. Dahil ikaw akong hari ug ikaw ang akong Diyos. Kusog-kusog yung ulan diri mga kaigsuonan nya siguro kinahanglan na nga manamilit ko magampo sa kita o niya akong gidasig yun ang matag usa sa pag-share sa ato nga programa para makadungog usab sila sa mga pulong nga atong gihisgutan aron makabantay og makapangandam usab sila sa makanato. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa mga pulong nga imong gipaabot kanamo sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Salamat o Dios nga padayon kang nagtudlog, nagdasig kanamo ug padayon mo kaming gipanguluhan aron sa among kinabuhi kanunay ming andam sa pag-atubang sa tanang mga panghitabo sa kalibutan. I-bless Ginoo matag usa nga mahimo kaming madaugon, magmalampuson ug panguluhi kami sa tanang panahon adlaw nga umalabot ikaw ang Dios among dalangpanan. Bless Ginoo matag usa nga among isalig itugyan diha kanimo ang kinabuhi ug diha lamang kanimo ang tanang mga pagdaig himayag kadungganan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon manamilit na sa ato nga programa ang uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pagpaniud to og ang Dios magpanalangin sa tanan. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdaig, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na